Mga igsoon, mayong adlaw na tong tanan, akong tibaya sa mga mag-uumag, mga mananagat, sa mga ato nga mga elected officials, o salamat kaayo. Kay karon ra bang adlaw, Hulyo 1, mao ang pag-abot sa sekretariat gikan sa CBCP. Unya sila mo padayon, mo adto sila, mo bisita sila ngadto sa kining Lupisaina o mo entertain kanila si Mayor Pinky Gutierrez og dadon sila kuno ngadto sa kining Kapayas Island unya ngadto pod sa tighimo og mga kining banga tighimo og kining mga kulon unya asa pa adto pod sa ranso kuno ana pero ang mo entertain niini mao si Mayor Pinky Gutierrez. Nya mo ni sa Pizza Uno. Nya karon kay Pizza Uno man ta nining adlawng Miyerkules ika-13 nga semana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan o ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta sa mga taga-Gadara didto sa tabok sa lanaw. Ug gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug pintas kaayo. Ug kay gikahadlukan man sila, walay nangaha sa pag-agi niadtong dalana. Ug bisinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsid. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami niya ng panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, mingon si Hesus. Ug nangadto sila ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon, mihaguros pagdulhog sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy, nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo. Ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanang tawo niadtong lungsura aron pagsugat kang Hesus o ug sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, unsa man gyud ang sentro sa ebanghelyo? Buot lang dining isugilon nga si Hesus adunay absolute power over evil. Atong hinumduman nga sa pagkakita gyud sa duha ka nasudlan sa yawa, sila mingon, mianhi ka ba kanamo? Mianhi ka ba aron imo kami nga sakiton? O pero nakaila sila sa Ginoo. Sila mingon, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Una sa tanan, kini ding mga yawa makaila gyud sa Ginoo. Kunya muna nga pirmi gyud na akong gisulti. Ayaw sangpita ang yawa. Kay kun imo galing sangpiton ang yawa, moabot gyud na sa imong kinabuhi. Pirmi gyud din ako nga gi-advise. Ayaw pagsangpit sa yawa. Kay kun imo galing sangpiton ang yawa, moabot gyud ang yawa. Sangpita ang Ginoo tungod kay ang Ginoo mao'y moabot usab sa imong kinabuhi. Mao man bitaw nga niini sa akong gikaingon, ang sentro gyud sa mensahe mo nga gyud nga Jesus has the absolute power over evil. Gani sila ang mga nasudlan og mga demonyo nang hadlok man nangayo man nga kining pa mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami niya ng panon sa mga baboy. O una sa tanan, unsa may gisulti, ang gisulti din ba? What does this dramatic exorcism teach us? It reveals not only the absolute power of Jesus over evil, but also the self-destructive character of evil itself. Sila may nanghangyo nga moadto sila sa baboy. Unya, tungod kay mihangyo sila nga moadto sa baboy, ang mga baboy pod miambak man dito na hinuon sa kining sa pangpang ug tungod niya na nangamatay sila. Unsa gisulti? The two demoniacs were threats to everyone who drew near them, but they were also threats
to themselves. The self-destructiveness of evil becomes even more obvious once the demons enter the swine. They immediately rush down the steep bank and perish in the sea. Evil always harms those who are caught in its grasp. This is one reason why we can never willingly choose evil in order to accomplish some good. The morning nga kining self-destruction gud ay na ang mudawat sa panuway. Okay, kung di ba nakabantay mo kanang nasanapan, nasudlan, kining sila imo man na ilang naong sa kwan, mga samad na sila, self-destruction. Kana bang ngano man kay gatawag mo gud sila panuway, good. Kung mutawag lagi kag panuway, ang imong lawas puy-an sa panuway, pero tungod kay gahari ang panuway, ikaw mamahimo gyud nga dautan o ang imo nga pagkadautan imo na hinuon nga kinibitawng tapuson ng imong kaugalingon. Doon na may gitawag og self-destruction ang panuway. Nisulod na si imong kaugalingon, pero ikaw pa hinuon ang mag-antos ni ana. Kay self-destruction man. Muna nga, permigyo na kong isulti, ayaw pagtawag sa dautan. Tawga ang Ginoo, kay kung imong tawgon ang Ginoo, ang mga anghel sa langit ipadala, ug ikaw, giyahan gyud sa Ginoo, ligunon ka gyud. Muna nga, kining ang mga tao pod nga pagkakita nila nga ang mga baboy nga kining usa ni nga kinabang ang mga baboy nanulod unya nanulhog sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug lumos nangamatay, ang mga tao pod tungod kay sila nasanapan na pod, wala sila mopili kag Hesus. Ilan nung gipili, ilan nung giabog si Hesus ug giingon nga ayaw pagpabilin dinhi sa amo. Nagpasabot pod nga mismo ang pundok ni adtong komunidad napuy-an na pod ni Satanas. Kung mapuy-an gutan ni Satanas, dili kita makadawat sa grasya tungod kay ang ato nga gipagkahari sa atong kinabuhi mao naman ang dautan. Muna nga kita mubalibad na sa grasya sa Ginoo. Mao na nga hinaot unta nga kita makaila niini. Unsa man gyud una nga kining pagtulunan nga Jesus has the absolute power over evil. Ikaduha, nga kung ikaw masudlan sa yawa, ikaw may mahimo upad nga dautan o ang imong kinabuhi, imo na hinuon nga kining pasipad-an. Makita man ninyo no kanang masudlan nga ilang inudnod ilang naong sa yuta, ilang paako ng ilang dila, ilang kuano na maglukso-lukso sila, mga bunal ng ilang lawas. Kay nga naman, ang pagsulod sa yawa, self-destruction. O kini nagpakita nga dautan na gyudaan kay dili lang kay misulod, ikaw pagayon ilang ut-uton nga ikaw madaot. Muna nga ayaw gyud og ayaw gyud pagtawag sa mga panuway. Tawga ang Ginoo aron ikaw makadawat og grasya. Ang party sa mga tao, ang party po sa mga tao atong hinumduman. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron suginlan unsay nahitabo ug unsay gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang mga tao niadtong lungsura, misugat kang Hesus ug sila niingon kaniya ayaw biyai, nangamuyo sila nga mubiya siya sa ilang kayutaan. Ato naman ang gisulti no nga kung adunay mo bisita kanato nga grasya, kita panalanginan usab. Pero nagdumili man sila pagdawat kang Hesus nga si Hesus mao man unta ang grasya nga maoy mupuyo sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao kini ang manindot nga pagtulunan natong tanan. Jesus has the absolute power over evil, that we have to welcome Jesus in our life in order that grace will reign in our life. Pero kung dili gali nimo timbayahon o sugaton si Jesus sa imong kinabuhi, wag gyud kay kaugmaon. Hinumdumi nga ang panuway muhimo og dautan gikan dina sa imong kinabuhi apan kun imong dawaton si Jesus, panalangin og grasya
ang imong maangkon sa imong kinabuhi. Mo na nga, yung nga, uy, naunsa man na siya? Kining napanuwayan man, ngila jugag naong, ang tao nga mapanuwayan, self-destruction man. Pagtulunan po ni, neto mga tao nga magsigig balikas, kana magsigig pamalikas, ikanang mo laging gisangpit ang panuway. Mo na nga, ayaw pag-ingon nga, kining imong giabog ang panuway, nga imo noong nanguan ka, nanulti kag mga dautan, imo siyang gisangpit. Mo na nga, dili maayo nga mulitok og mga pamalikas, dili maayo nga mulitok og mga dautan, kay pinaagi ni ana imong yatagan og panahon nga mosulod ang panuway sa imong kinabuhi. Sangpita si Jesus, tawga si Mama Mary, kay siya ang muampo kanato aron kita dadon ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Usbon ka, ako po ning gamay nga katekisis nga si Mama Mary lagi, wala lagi na mo nabuhata nga Ginoo, dili na siya puli ni Jesucristo ang manluluwas. Si Mama Mary, sanglit usa ka balaan nga babae, mo'y muampo namo, mo'y muadto sa iyang anak, sanglit siya inahan, ang among pagtuo mao nga dili gayud siya balibaran. Mo na nga si Mama Mary, usa kabalaan ug ang pangamuyo sa kabalaan dili gayud isalikway sa atong Ginoo. Mo na nga mo sangpit kita sa Ginoo, mo sangpit kita kang Mama Mary, mo sangpit kita sa mga santos, mangayo kita kanila sa ilang mga pangaliya, ug tungod niini kita hatagan sa grasya ug kita mamahimong lig-on nga sumusunod sa atong Ginoo. Usbon ko ha, ang ato gud nga tema nining simanaha, bahin man sa pagka-disipulo, ug kita giunhan sa miaging Domingo, giingnan kita nga kining mudawat kita sa mga pag-antos, kay og pinaagi usab sa mga pag-antos kita lig-unon, ug kita nga muhatag, mupaambit bisan sa kining usa ka baso nga tubig ngadto sa mga nagkalisod-lisod, ato kining gihimo ngadto sa atong Ginoo. Sa to pa di ay unsaon nga kita mamahimo nga tinuod nga disipulo, paghimo og mga maayong butang. Unsaon nga kita mamahimong disipulo, musyagit ug musangpit kita sa ngalan ni Hesus aron mopuyo sa atong kinabuhi. Unsaon nga kita mamahimong disipulo, isalikway ang dautan ug ayaw gayud sangpita, ayaw pagpamalikas, ayaw pagsulti og dautan. Kay kung ikaw mamalikas, imong gisangpit ang dautan ug siya mopuyo sa imong kinabuhi. Igsuon, ang mayong balita, ang mao pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayon malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Hulyo 1 karon, nangabot ang sekretariat sa CBCP, unya inig mga alas 10 sa buntag, magpundo kami sa Amurab katong mga pari nga gustong muuban ngadto sa Lupisaina aron makigduyog sa CBCP sekretariat. Mo adto kita mga alas 10 sa buntag padung sa Lupisaina. Nya ugma pizza dos adunay gitawag og cultural religious trip. Cultural religious trip. Unya moadto mo ana gyapon sa Amurap sa mga alas 10. Nya moadto sa kining Lake Duminagat, nya human adto sa Piduan, maniudto kami sa Piduan, unya human sa paniudto moadto kami sa Panggalaga aron himuon ang rededication of the Kaluya Shrine. Adunay pagabuhaton nga ritual aron mamahimo na gayud nga usa ka archdiocesan shrine ang Holy Redeemer dinha sa Kaluya nga gitawag na nato og Kaluya Shrine. Sa Pizza Tres, hangyoon ko kamo nga mao ang opening mass sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Uban usab sa itong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. O akong hangyoon ang katawhan, atong hugupan, bahala og kining nata sa gawas, atong ipakita ang ato nga pagtambayayungay, pagtinabangay, ug ang pagkausa kasimbahan nga adunay pagtuo sa atong Ginoo.
Muna nga sa Hulyo 3 sa Biyernes ba ni? Hulyo 3 sa Miyerkules 1, Huwebes 2 ug sa Biyernes 3. Sa Biyernes, Hulyo 3, alas 5:30 akong awhagon ang mga katawhan nga muanha kita sa simbahan aron atong saksihan ang daghan nga mga obispo nga once in a lifetime kita makasinati sa pag-abot o paghimo sa Santos nga Misa Opening Mass alang sa 132nd Plenary Assembly sa CBCP kung mga kaobispuhan sa Pilipinas. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.